na kaya ni kunto ba? Guma ang babaron dili manghit. Ayaw kung sabi na kay ko. Hinae. Purot naman yung Ford, ha? Hulog ka na daw. Isa ang subang nga, papa ni mo. Lumayan. Apa man yung dito? Kalimba nga. Tiwasog ka kay. Okay ra kag mahulog basang tuba di lang. Nasaka nasad ka diha. Kay imo na sa painom sa imong barkada. Kanaog diha. Mura ra pagkag usa ra ka buhok na imong gidala nga barkada kay daghana ra ba gyud kayo. Di ka kam naog daron. Gusto ko nang galon sa imong ulo ron. Papa. Tawa na ta. Ma'am, ayo magapang. Ulog sa tanan ay nga. Ada na ko. Dili magpabuyak akong tuba inyo mong gipainom. Unya, kamo nangahubog na mo sa akong tuba nga sinanggot. Kayahay ba ninyo no? May kubala. Kabalo. Wala mo kabalo nga ako'y nananggot ana. Na, imong anak may ga dala na mo dire. Tingnan mo siya. Ano nang tugdan? Oh, Siya kung- nanggot ana. Siya ko lang. Dili, amo ana tugdan pero ako'y nananggot. Ino man gani mo pagpalit-palit pod. Uy, siya ako nga wala ra bayad basta mari mo sa inyo. Tinuod yun na. Siya ra ka nanggot siya ano ko eh. Kung sa sunod, kung mamauna sa sunod dili na mo mari dire kay kung mo ari mo dire mo palit mo inom mo tuba. Mas maayo na mamauli mo kay akong tuba hurot na kayo. Baligya to ko na ipalit ko na bugas. Sige na. Uli na mo ba? Uli na kay. Sama mo ga. Sama na me. Pasensya juga kay paparain kita sana. Okay ra. Pasig na mo balik dira. Balik. Eh nini. Pinagdami ko ito. Ako Balik. nang ubos mo. Ay. Murag di na jud ko balik diri kay. Nagpasalig mo kita. imo ang tuba. Klaro na. Lain mo na ka. Gagay, nini man. Balik mo rin niya.